Karong adlaw ato ang gisaulog ang kapistahan sa pagkabig ni San Pablo Apostol, no? So klaro diya sa mga pagbasa kung giunsa sa paglutos ni Saulo, no? Ang katawhan, ang mga matuhuon, no? Mugani iya pang gipangpatay. Pero kung ang Ginoo ay mulihok, mahitabo gayod ang iyang kabubuton, no? So unsay drama sa iyahang pagkabig, nakita siya dako kayong kahayag, no? Nya tapos mipalibot kaniya, nya nabutas siya, no? Ug dunay tingog nga siya rin nakadungog ug wala makunog ang iyang mga kaubanan. Ug gipangutana siya, no? Saulo, Saulo, nganong gilutos human ako, no? Nya tapos nakigistorya hangtod gidala siya ngadto sa Damasco ug si Ananias maoy nakaayo siyang pagabuta. Then gikan sa maong hitabo ug kaamguhan, siya nagmantala sa pulong sa Dios ug siya nahimong bagiitang magwawali sa pulong sa Ginoo. Ug mao kana daghan siyang mga nabisita nga mga katilingban, no? Sumala pa diha sa mga basahon, no? Sa bag-ong kasabutan sa mga sulat ni San Pablo o sa mga buhat sa mga apostoles. So siguro makaigsunan ning maong pagkabig ni San Pablo, di man siguro sab nato pangandoy nga madrama ang atong pagkabig. Pero ang anindot nga adunay mahitabo nga conversion o pagkabig diha sa tuang kasuod sa Ginoo. Nga sa ato pa sa ato ang pagpaningkamot sa paghatag og space nga kita mahiusa sa Dios diha sa atong mga pagampo, then aduna gayoy milagro nga mahitabo, aduna gayoy pagkakabig. Ug mao kana kita nga mga matuon ato kanunay pangayoon sa Ginoo, no? Nga makabig kita matag adlaw, no? Ug mahitabo siya kung kita mo sakripisyo usab sa paghatag og panahon. Dili lang kay sige ta tan-aw sa tuang social media, no? Sige ta gunit cellphone, no? Ug uban pa, no? Kundi ang space nga atong gihatag nga kita mahiusa uban sa Dios diha sa atong pagpamalandong ug diha sa ato ang mga pagampo. Dili kini siya sayon. Pero sa panahon nga ato siyang gibansay matag adlaw, no? Kung makaya nato 5 minutes, okay, no? Pero matag adlaw ang tod maabot siya 30 minutos o sa oras, no? Nga imuhang usik-usikan ang maong panahon nga mahiusa uban sa Ginoo. Mo man gani dihay usa ka obispo mipaambit siya ang kasinatian, no? Doon na siya nakaila nga Buddhist, pero tugod kay na amigo niya, so iyang gidala-dala, no? Apil sa Santos nga misa nga iyang giorient ang maong Buddhist, no? Nga musimba man ta, so unsay buhaton sa mga tao sundon sa mo mubarog lingkod, no? Pero sa panahon nga pagkalawat ay sa kalawat, no? Kay wa makasabot o kay balukin sa imong kalawat, no? So mao yung gihimo sa Buddhist, no? Ni hangtod nga gidala usab niya sa Adoration Chapel, no? O nangutana siya unsa man na siya, no? So mao na si Kristo, no? Amo ang gituhuan nga Ginoo, no? Siya mo'y amo ang yukbuan, no? Diha sa gitawag natog pagyukbo sa iyahang lawas diha sa Adoration Chapel nga gimutang sa monstrance, no? So ang luhod na ka, lingkod, diha lang, no? Hangtod kapila kahigayon siya balik-balik sa Adoration Chapel na curious na siya pagkahuman, no? Huwag nangutana siya kung kinsa mag-yun ng gituhuan imong Ginoo, no? Pwede ba ko makahibalo kisa siya, no? So nagsugod ang katisismo ug hangtod nga nagpa-convert ang maong Buddhist, no? O gipangutana siya, nganong gusto ka man nga magpa-convert, no?
Sa di lang sa panahon nga miapil ko sa Santos nga Misa, kundi dito mismo sa Adoration Chapel, sa ikatulo na akong pagbisita, dunay kalayo, no? Nga diagayday siyang kaugatan, wa siya kasabot sa kainit. Wa siya kasabot sa kainit. Ug mao to, curious siyang nangutana, kinsa magayod ni siya ang Ginoo. So mao kana siya makaigsunan, no? Kita kadaghang higayon nga gitawag sa Dios, kadaghang higayon nga gusto niya nga makabi kita mubalik ngadto siyang sabakan, pero kumusta man? Ato bakhang gilibri nga atong nahuna o kasing-kasing nga diin mutubag diha sa maong panawagan sa Ginoo. Makaigsunan si Jesucristo mao ang mensahe nga gikinahanglan sa matag usa. Siya mao ang mensahe sa Ginoo ngadto sa mga tao. Ang mensahe nga nagsulti sa mga tao nga ang Ginoo nahigugma kanila pag-ayo ug mihalad kanila og agianan sa tinuod nga kinabuhi ug kaluwasan. Ang atong kalibutan kasagaran nangita puro sa gugma diha sa sayop nga lugar. Nanginahanglan og tubag nga makaplagan sa iyang halawom nga pangandoy ni Kristo. Pero kinsa ang musabwag niining maong mensahe? Kadtong parihas ni San Pablo nga seryosong mikuha sa gugma ni Kristo og nakita nga sila mahimo nga mensahero og tidala sa paglaom. Siguro mangutana kita sa itong kagalingon, ako ba usab mensahero sa maong paglaom? Si San Pablo makaigsunan nagpakita kung unsa ang mabuhat sa Ginoo ngadto sa tao nga misalig kaniya. Si San Pablo mihatag og bili sa grasya nga gihatag ni Kristo ngadto kaniya. Iyang gihalad ang tibuok niyang kinabuhi ngadto sa mga kamot ni Kristo ug wala mahadlok sa pagsangyaw kaniya sa tanang mga tao nga iyahang mahimamat. Bisan tuod si San Pablo nagatubang og mga kalisdanan, ang iyang trabaho naghatag og daghang mga bunga ug mitabang sa pagpadaghan sa Kristiyanong katilingban. Ang pangutana mga igsoon, bituo ba ako nga si Kristo makatrabaho dinhi kanako diha sa akong pagbulig sa pag-participate sa gitawag natog new evangelization? Sa unsa nga mga pamaagi nga ako madugagan panako ang ako ang pagsalig ngadto kaniya. Si San Pablo makaigsunan ug ang unang mga apostoles wala maghulat until ang tanang mga sirkumstansya sakto sa wala pa magsugod ang pagsangyaw. Sa panahon nga si Kristo mitandog sa ilang kinabuhi ug sa diha misugod siya pagsugo nga magsugod ilaha gayud dayon gisugdan. Ang simbahan nangayo kanato nga sugdan dayon nato pag-usab karong adlaw. Parihas ni San Pablo atong bation nga ang kalayo sa gugma ni Kristo nagtugmod kanato. Dili kita makahulat hangtod nga ang mga sirkumstansya mapuslanon, kinahanglan natong buhaton ang kutob sa atong mahimo karon. Ato nang nasinati ang gugma ni Kristo, then anaa ang dakong tahas sa pagpaambit sa maong gugma, sa pagpasinati sa maong gugma ngadto sa uban. Ug mao kana ang kinabuhi nga gipuy-an sa atong mahal nga Birhen Maria, nga tugod sa iyahang halawong nga pakigsuod sa Ginoo, sa matag desisyon nga iyang gihimo sa iyang kinabuhi, tumpak gayon. Nga diin nahimuot ang Dios bisan pa man diha sa iyang pagkayano, diha sa iyang pagkaordinaryo nga tao, pero anaa andam mi tahan, mi sakripisyo, mi sanong nga siya mamahimong inahan sa tuang manluluwas. Ug diha sa pagpadako sa batang Hesus, siya usab daghan ang mga nakita niya nga mga kahibulungan
pero kini iyang gipalandungan siyang dughan, no? Padayon nga misandig diha sa gahom ug sa gugma sa Dios. Ug mausap kana kita makaigsunan, no? Hinaot ta nga dili kita kanang musalig sa ato ang kaugalingon, no? Kanunay kita nga mosandig diha sa gahom, diha sa grasya sa Dios, sa tanang mga panghitabo sa ato makinabuhi matag adlaw. Ang pangutana makaigsunan nganong naghulat pa man kita nga ipaambit nato kini. Unsa man ang nagpugong kanato gikan sa usa ka mas dako nga pagtugyan ilabi na diha sa buhat sa pagsangyaw. So unsa may hagit para kanato mga igsuon nga sa atong pagdawat sa sakramento sa bunyag anaa na ang tahas sa pagsangyaw sa maayong balita. Nangayo ba ako og grasya sa Ginoo aron akong matuman kining maong mga tahas? Unungon nato ang atoang pag-serve sa atoang kaugalingon ug atong ihalad ang atong kinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo ug sa uban. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pagampo.